Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Tampakan ug Lake Cebu sa South Cotabato Province. Say may buntag. Mayong buntag sab Jill, kumustaon sab nato ang ato mga kapuso sa Dinas ug Gipos sa Zamboanga del Sur Province. Special non-working holiday karong adlaw sanglit atong ginasaulog ang Feast of the Immaculate Conception. Ug subay ni ana karong Tuesday morning mga kapuso, atong sayron kung nganong gitawag nga usa ka miracle baby ang anak ni Analiza Tumanda dinhi sa Cagayan de Oro City. Samtang say atong makauban ang direktor ug usa sa mga aktor sa award-winning independent film nga Garbo sa General Santos City. Human gipasidunggan isip Independent Achievement Awardee sa International Film Festival Manhattan 2020 sa New York City. At tangi si Direk Alan Filoteo ug Rain Ramas. Ug sa Best Talk, makauban at ni Resi, si kapusong Hailey Mendez. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Aron atong mas mabati ang diwa ng Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matagbuntag, pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, gipasidunggan isip Independent Achievement Awardee sa International Film Festival Manhattan 2020 sa New York City ang pelikulang Garbo nga giproduce sa pipila ka mga personalidad gikan General Santos City. Ug karong buntaga atong makauban si Direk Alan Filoteo ug ang cast member nga si Rain Ramas. Direk Alan ug si Rain maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV ug kamusta na mo ingon man, congratulations sa iyong nadawat nga award. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag mga kapuso. Thank you very much. Daghang salamat sa atong mga kapuso diha ug maayong buntag sa tanan. Direk, unang-una, please tell us about the background kung unsay naaani nga pelikula ang Garbo. Okay, kaning pelikula, nabuhat na ako ni siya last 2014. Nasulat na ako. Na-shot na ako siya last 2015. Ang kining pelikula is all about unsaon nimo pag-handle sa imong sarili pag naa ka sa situation na dili nimo gusto sa imong kinabuhi. Pwede ka magpadala sa mga bad sides, pwede po ka nga dili ka magpadala sa mga bad sides nimo. So ang portrayal sa pelikula is kanang unsay pwede nimong buhaton, unsay pwede nimong pilion sa imong kinabuhi kung magpadala ka sa mga scenarios na dili nimo gusto. Direk, unsa bang inspiration sa istorya o konsepto sa maong pelikula?
Actually, oo. Ang idea sa pelikula, ang idea sa story is nakuha gid na ako ni siya sa akong amigo na nagkita mi last 2012. Digi ko kalimot sa iya kay katong time na to na nagkita mi is nakita gid na ako na very successful siya. And to think, nakita na ako, naobserbahan na ako dati kung paano siya naghirap sa iyang life. Unsa ba ang role ni Sir Rain sa pelikula ug how was your experience nga naging parte ka sa Garbo? Medyo katawanan siya gamay kasi una sa lahat, first time ko to act in a film, di ba? Biglang tumawag lang siya sa akin one time, sabi niya, Sir Rain, free ka ba bukas? Sabi ko, oh, sige, bakit? Sabi niya, may shoot tayo. Sabi ko, oh, sige. All the while, ang iniisip ko, baka kailangan niya ng assistant sa script writing or sa set design kasi yun nga yung mga talagang ginagawa ko sa mga productions. Tapos kinabukasan, sabi niya sa akin, magbaon ka ng sando. Doon, kinabahan na ako noon. Kinabahan ako, bakit? Sige. Tapos pagdating doon, sabi niya, okay, ikaw ang mag-a-act nito. Tapos pinakita niya sa akin yung original scene. Okay. Nung nakita ko, I was like parang, seryoso ka? Seryoso ka? Kasi the character is the exact opposite ng pagkatao ko. Direct pa unsa ba nasulod isip entry sa International Film Festival Manhattan 2020 ang pelikulang Garbo? Na ako'y nakaila, a very kind and very important person na nagtabang sa ako, si Miss Darlene Borromeo. Siya ang sa Sisterhood Jersey, Sir Rain. She was, nagkaroon kasi kami ng sisterhood agreement between General Santos City and Jersey City. So si Miss Borromeo is in the US and siya yung nagpa-facilitate ng partnership nung sisterhood na yon. Now, part of the sisterhood agreement kasi is magkakaroon tayo ng cultural exchanges, including the arts. Okay? And then that's why she felt na napakaganda na ang one of the things that we can do is to send over entries for the International Film Festival Manhattan dahil una sa lahat naniniwala siya sa galing ni Direk Alan, naniniwala din siya sa mga talento ng mga taga dito. Luckily, nadawat siya. So, naging official entry siya sa International Film Festival Manhattan. Naisip yun na ako ni siya na unta, maski total nakasulod na unta na ay award na para gyud sa ato ang syudad, dili lang para atud sa mua kay kani siya Garbo nga pride sa atoa. So mo to siya nag-ano ko nga tis lang sana mapasok. So luckily na nagustuhan ng jury. Humano gipasidunggan ang inyong pelikula, gina-look forward ba ninyo to produce more films nga proudly Mindanaoan sab? Yes, actually may nakahang na project karon. Una, katong lagaraw kailangan gyud nako to siya humanon kay ang style sa kwento manggod sa pelikula is episodic siya. And then yung ang ikaduha, of course, ang akong ginapagmalaki pod na ang kwento ang buhay ni Paulino, ni General Santos mismo. Ang title sa pelikula is Paulino. Excited mi tanan na mahitabo ni siya. Excited mi tanan na mabuhat na mo, mabuo ang pelikula successfully and para pud ni siya sa atong history diri sa Mindanao. Ang nakikita kong promise dito is yung Lagaraw, it talks about Mindanaoan folklore. Okay? Yes, yung mga sikat na mga nakakatakot na entities sa mga tribal or sa local folklore natin, yun doon iikot yung pelikula. So at the same time, it becomes very educational. Alam mo, we are sharing part of our culture that is not even being discussed that much, di ba? And then, looking at Paulino, it is a historical film. Okay? And that is one film that ako, personally, I would like to see all our local schools, at least in General Santos City, to show that to their students. Dahil nga, it shows you the side of history in a more creative manner. We look forward now for the other films ninyo Direk and Sir Rain nga reflective sa mga panghitabo dinhi sa Mindanao. Daghan gyud salamat sa inyong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and once again, congratulations.
Thank you very much for Daghang having salamat at Maraming home with GMA Regional TV. Thank you, Sir Argel. Thank you, everyone. Thank you. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadong buntaga atong makauban ang very young actress and who plays Judith Manala sa Philippine adaptation ng Descendants of the Sun. Walay lain kundi si kapusong Hailey Mendez. Maayong buntag, Hailey, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to Mindanao. How are you doing? Okay naman po. Ito, masaya kasi may interview po ako ngayon. Kamusta ang naging pananatili mo naman at home and have you spent your time well? Dahil sanay na po akong palaging nasa bahay, ayun, parang nakapag-adjust po ako ng mabilis. Kaya sanay na rin po ako sa bahay. Ano yung mga ginagawa mo naman during the entire time na naka-community quarantine tayo? Yung mga kain, kanta, sayaw, konting study, tapos social media. Hailey, sumaba ka, diba, sa showbiz at such a very young age. What was the Opo. first project siguro that you've worked on? Tapos, from then, how did you improve yourself? Yung unang-unang project ko po, I think, Dear Oge, kawork ko po dun si Miss Cherry Hill. So, sobrang overwhelming tapos sobrang saya kasi sobrang laki ng actress na nakatrabaho ko kaagad. Kaya nung una po nakakaba kasi first project ko po sa lahat-lahat. Pero nung nag-take na po, sobrang saya kasi nakaka-vibe ko din po sila and sobrang saya nila katrabaho. Isa sa mga big projects mo ngayon 2020 ang mapabilang sa local adaptation ng hit Korean series na Descendants of the Sun. Well, when you first learned na kabilang ka sa show, what was your initial reaction? Nung una po, kasi hindi ko talaga expect na matatanggap ako kasi nung nag-audition po ako. Sobrang dami ng artista, like magagaling. So parang ako, okay, try ko lang po kung game lang ako. Tapos biglang sabi ng manager ko, Hailey, ikaw yung nakuha sa role na to. Sabi ko, ha? Weh! hindi po talaga makapaniwala kasi first po yun, parang audition ko sa acting kaya sobrang saya po and nakaka-proud kasi pinili po ako ng GMA kaya alam ko rin po na kaya ko kasi pinili po nila ako sa role na yon. Right, and you're doing so well. Kumusta maging katrabaho ang katulad nila Ding Dong Dantes at Jeneline Mercado? Sobrang bongga! Kasi akala ko po kasi nung nasa set ako, unang-una, sobrang kinabahan ako kasi sobrang laking artista, veteran actors na po sila. Pero nung nakapag-work ako, parang ang bait-bait po nila, ang gaan po nilang katrabaho. Tsaka na-approach, parang nahiya nga po akong kausapin sila po yung kausap sa akin. Sobrang bait po nila, as in, hindi ka maiilang kapag katrabaho mo po sila. Kaya super thankful din po ako. And we're looking forward na makita ka muli. Maraming salamat po. Daghang salamat, Hailey. It was so fun to talk with you this morning. Thank you very much. Daghang salamat po. Maintag magkita po tayo ninyo sa sunod. Thank you very much po. And that was Kapusong Hailey Mendez. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ang gugma sa inahan dili gayon matugkad, tanan butang ilahang himuon aron masiguro nga luwas o ganaa sa maayong kahimtang ang mga anak. Og subay ni ana, sayron ta ang kaagi ni Analiza Tumanda sa pagluwal sa iyang anak niadtong panahon sa bagyong Sendong. Ma'am Analiza, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Okay ra ko, sir. Ma'am, pila ba kabuok ang imuhang anak ug kamusta ang inyuhang kahimtang karon? Okay ra, sir. 5 ka ba kong anak, sir? Sa 5 nimo ka anak, ma'am, kinsa ba sa ilaha ang gitawag nga miracle baby ug pila na ang iyang edad karon? Ikapat na akong baby, sir. Katong si Sindang, sir. 9 na yung edad, sir.
Na-mention na nimo si Sendang ma'am. Please share to us kung nganong gikonsidera nimo siyang miracle baby. Kay during sa sindong sir, mga last days, uli akong bana anak sir. Wala may kabalo nga ang tubig guys sir, gadako na sa sir. Siging ulan. Mga pila lang ka oras tingali nga umamig pa nga phone. Nga, wala rin may kabalo sir, ang mga tao nagkayagaw na dahil sir. Nga, mga 11 o 12 ba sir, nakamata na may anak or alauna. Kusog na kayo ang baha sir ba? Kusog na kayo ang baha, awa na may kana. So, muna to nga time sir nga, among ipangkuha ang mga bata, among ipangbalid to sa pikas balay. Kay, dako na kayong tubig. So, sa pikas balay, pagtabok na mo sir, dili naman mamakaya sir, kay mas taas na pagay ko siya sir, di naman na mamakaya. Nilabang na po mi og pikas balay sir. Before mi nilabang, na ay washing nga nilabay sir. Washing. Tiningon akong bana nga, sige, ipasakit mo ana. Pasakit mo to sir, naapoy ni kuha sa amo sa atbang gapon nga pikas balay sir. Pag abot mo dito sir, mura na ko ga bleeding sir, kasakit akong tiyan ba, kasakit akong tiyan. Nga, na din ko nga kanang auntie, tabang lugar ko, kaya naaman sila sa ato. Katong nagsagok sa mua. Auntie, sakit na kaya akong tiyan. So, ang katong rescue sir, dili na sila katabok sa amua, kay ang tubig. Gadinas na ang tubig baga, gapadulan na bitaw, dili na, mura na galilo ang tubig. So, dili mi niya matabok ang katong rescue. So, nagpaabot lang pila ka oras, sir. Hantun nga, nahayagan ko. Igo lang doon ko nahayagan, sir. Nai-rescue nga ni doon sa amo. Giuna ko ni panaog, sir. Igo lang ko niabot sa barangay. Nahay kong tabang dito, sir, nga. Sakit na yun kayo. Kaya murag nanay bata, sir, ba? So, wala ko gidawat, sir. Gingon nila nga. Ito na ko provincial kay walay tubig. Wala sila yung mga gamit daw. Mo nilang istora sa kuha. So, wala ko'y cancer. Ako na lang dito siya gato sa center. Dito na lang ko niyaka. Then ano, magulo sa bata, sir. Ako na lang gianak dito, sir. So ma'am, kinsa ba ang nagtabang sa pagpaanak sa imo atong higayuna? Nainitabang sa ako, sir. Kaya namin naaga po yung na-assign dito nga tungod, sir, na mga midwife, sir ba? Sir, wala dito sa una-una, sir. Kaya katulang ang ulan, murag hinay ra sa mong una-una, sir ba? Hinay lang dito siya nga. Amo una-una, dili lang siya mubaha, anak, sir. Kaya ang amo lang nga, ulan lang dito siya ba, ulan na wala magod sa amo agong una-una nga. Gadako na ang tubig. Niadtong mga tungura ma'am nga nagsugod na nga mabati ang hagupit sa bagyo. Unya mga nakay naka. Unsa ba ang nidagan sa imuang huna-huna? Sakit kay sa akong buhok, sir. Nga na bitaw nga itabo bitaw, sir. Pasalamat po ko sa akong baby, sir, nga. Iya kong gikan nga ayaw lang yung pag-utong ma. Murag nga na tinggal sa akong anak, sir, ba? Nga dili lang ko na ipauto, murag dito lang tinggal sa center kay lisod yung kay sir, wag yung mag-rescue na ko, sir. Nga lang na tayo bitaw, sir, dili ba yun, sir, kaya akong tiyan, sir, rapid yun malaplap sa sir. Kung malalay tao bitaw nagsabang sa mo, sir, kurot mi, sir, oy. Dili lalim, sir, kung kasoy nga to nga tayo nga wala mi kabalo, sir. Simba ko lang, sir, kung bana nga to nga tayo wala nakauli, sir. Kurot mi, sir, oy. Luyo sa panghitabo, makonsidera ba nimo ma'am nga blessing gihapon nga luwas ka og ang imuhang baby ni adtong higayuna? Oh, sir. Salamat ra pud ko, sir, nga basko mi karon, sir, nga nanabi balay. Pero dili man sa ingon nga pasalamat mi tungod sa sindong aning balay ang kamatayon sa tao, sir. Dili lalim gid, sir. Ampo lang mi, sir. Ampo lang gid mi. Nga pasabalay, makakaon. Ampo lang namo sa Ginoo nga mabasko nga akong didistindang, sir. Nganong gitawag ba siya nga sendang ma'am? Naamang bay silingan namo nga murag giganaan po sa bata, sir, ba nga ipapaon sa amo dito sa Katri nga iyang ginganlag sindang. Oh, nang amo siya nakuha pud, sir, og maninay nga amo siyang gikan og sindang. So ako yung giyan sa iya diri pag abot na mo sa evacuation diri, sir. Nga dili na ko gusto nga sindang, sir, kay kana ko, sir, ba unsay dan sa sindong, sir. Tong ni anak ko nga pwede nga IC na lang dili lang sindang. Alang kanimo ma'am, unsa ang imong maingon nga nakatunan nga leksyon sa imong kaagi sa pagpanganak kang IC niadtong panahon sa bagyong Sendong?
Lang sir, kanang para nang makabalo bito ako nga nana sa bagyo, murag na-trauma gyapon ko sir. Oy, kay katong pag-abot na mo din sir, pagpamali na mo sir, ingon ako anak ma, kung sama na sa nilas kay bagyo na pud. Murag na kami sir ba nga nanam tami din sa bukid. Murag hadlok lang gyapon sir ba. Sa mingon sila nga bagyo, murag trauma pag gyapon ako sir kay dili ba nalimpyot sir nga magkatay-katay anong mga balay-balay nga nandito sir, murag mati pa gyapon kay kadlok ba. Pero karon murag nanami sa taas, ampo lang gyapon may nga last night ang among lancer kay naman babaw sir. Atong pag-ampo ma'am nga wala nay grabing kalamidad nga moigo sa ato aron kita mahimong luwas. Daghan kayong salamat Ma'am Annalisa sa pag-share sa imong istorya sa atong mga kapusong Mindanawan. Amping kanunay. Salamat sir. Sa ibuo ti Direk Alan Filoteo o Grain Ramas nga mapasigarbo pa ang istorya sa Mindanao. Pinaagi sa pagbuo og pelikula nga mas-showcase dili lang dinhi sa Pilipinas, lakip na sa ubang nasod. Samtang Jill, luyo sa kalisod nga gibati sa pagpanganak ni Annalisa Tumanda sa iyang ikaupat nga anak niadtong panahon sa Bagyong Sendong. Mapasalamaton gyapon kini nga nag-survive sila uban sa tibuok banay. Sayong mga kapuso, isip bagong artista, mapasalamaton si kapusong Hailey Mendez nga makatrabaho ang mga dagkong personalidad sa showbiz industry. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Jack Canfield nga don't worry about failures, worry about the chances you miss when you don't even try. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.